Gibahad ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB dinhi sa Central Visayas sa mga mag-trip cutting ug mag-overloading nga PUJs nga multahan ang mga operators ug di mo menos sa 5,000 pesos. Kini human hangtod karon, padayon pagihapon ang paglapas sa mga drivers o mga operators sa allowable capacity ug pagtuman sa saktong ruta sa ilang mga PUJ. Mao kini ang gibutyag ni LTFRB 7 Regional Director Colonel Eduardo Monte Alto Jr. Actually, daghan kami ng dakpan na kung ang LTFRB mo'y modakop, among gamiton tong Joint Administrative Order, mo nang among pinakagamay nga penalty is 5,000. Trip cutting na siya. Kung LTFRB man gud ang among maisyo kanang ginatawag niya namo og IRS nga which is ang mapinaltihan ang operator. Munang ang driver dili mo tagam. Subay niini, padayon ang paglihok sa ilang buhatan aron masulbad ang daghang mga reklamo sa mga commuter, pinaagi sa ilang pakigtambayayong sa mga local government units. Gani, adunay gipahigayon nga 3-day local public transport route plan crafting and refresher workshop ang LTFRB 7 aron makagama og mas epektibo nga mga ruta dinhi sa syudad ug mga probinsya sa Subo. Kanang LPTRP mo na naa siya ang mubuhat sa ilahang mga ruta, rationalized ruta nga atong namatikdan karon dunay oversupply, dunay po'y undersupply ng mga units, no. Makita nato nga sa during peak hours daghang pasahero gamay ra sakyanan. Dahil na po'y uban nga lugar nga daghang sakyanan, walay pasahero mo nang refine karon mo nang gi-formulate sa every LGU. Si Gary Garceso, Municipal Planning and Development Coordinator sa munisipyo sa San Francisco sa isla sa Camotes, magpasalamaton nga natagaan og higayon ug nakatambong sa maong workshop, ilabi na nga ang LGU sa Camotes Island walay regular nga ruta sa PUJs. Actually, pasalamat mi sa kuan nindot kayo ang kanisyo nga workshop kay nipasalig man sila nga in case maglisod ang mga LGU sa pagbuhat sa local public transport route plan, sila mismo willing sila moadto sa kada LGU. Samtang subay sa tingwa sa mas luwas ug komportable nga kahimtang sa mga commuters, gihingusgan sa LTFRB 7 ang PUV Modernization Program. Nagkanayon si Monte Alto nga kagahapon, Pebrero 8, 2023, aduna na po'y bag-ong gidugang ang LTFRB 7 nga 30 ka modern jeepneys nga padaganon sa mga kadalanan sa Sugbo. 30 units to siya. Then ang ruta ato daghan. Sa federation maguto siya. Ang federation composed of 6 cooperatives. So, ang ruta doon ay Ayala, Inayawan, doon na po Pitos, Cebu City, Talamban. Samtang managlahi sab ang baruganan sa mga driver kalabot sa pagpadayon sa pagpatuman sa PUV Modernization Program. Ako lang dili ko yun na kay kani nugon magining mga karaan kon. Siguro sa ngadto pwede gro pero sa karon bisod gro nga wag tangon ning mga karaan. Okay ra sad uyon ra pod. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.